Usa ka 78 anyos nga lola sa Cagayan de Oro City ang angol human nga mabanggaan og motorsiklo sa Barangay Agusan National Highway. Ani ang report. Nagkadugong nagbuyod sa dalan kining 78 anyos nga lola sa tunga sa National Highway sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City pasado las 7 sa gabi adlawng Martes. Ang biktima gingong nabanggaan sa usa ka motorsiklo samtang patabok kini. Maayo na lang nga daghang residente duol sa lugar nga nagpakabana og mitabang sa biktima. Wala madugay naabot ang mga personahe sa Oro Rescue 911 o gidala kini sa ospital. Sigon sa kapulisan nga nahitabo ang aksidente diyang mitabok ang biktima sa mong highway kung asa wala siya mabantaye sa motorista hinungdan sa panagbangga. Kining sinanay, nilabang niya siya gikan sa pikas sa bahid sa kalsada, din pag-cross niya na timing yun nga pag sa pikas sa side mo og pag-agipot sa motor. Apan gibutyag sa rider nga nakabangga sa biktima nga kalit kuno ang pagtabok niini sa dalan hinungdan nga iyang nabanggaan. Awal ang dalan sila sa tuwan ko. Ito nga hindi kay na sa opening. Kibali unsa man ni dagan siya unsa ba? Ani dagan siya. Wala bisay ding bitaw. Karon, ana matod pa sa stable nga kahimtang ang biktima sa ospital ug adunay settlement nga nahitabo tali duha ka grupo. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.